Maayong buntag ka online o maayong buntag sa tanan nga naa karon nga nagasubay sa atuang tagsa-tagsa ka mga pahimalay o naka-online sa ilang tagsa-tagsa usab ka mga Facebook. Maayong adlaw, adlawng Lunes mga kaigsuonan ko ug aduna lamang kitay atong paghisgot-hisgot dinhi sa atuang Coastal Mindanaoan ug live kita karon dinhi sa tuwang account sa Coastal Maribo ug atuwa lamang pag-tukion o hisgutan mga ka-online kining atuang special edition karong adlaw ug atuwa lamang pud usab ipahibalo ka atuang mga ka-online karon nga kining atuang gihimo karon nga live usa kini ka mga programa nato sa tuwang Coastal Mindanaoan para lamang ato ang ipadangat dinhi sa atuang social media platform ang atuang mga advokasya o crusade sa atuang gihimo na kining live streaming kining atuang hisgutanan karon mga Kamindanaoans, mga ka-online usa kini ka special edition mahitungod sa kining atuang naobserbaran no na usa sa atuang nakita sa as part sa atuang team advocacy and crusade kining atuang mga social problems o kining mga problema karon sa atong katilingban nga atong nakita. Labi na gayud nga kining atuang mga kabatan-unan karong mga panahona mao usab pod nga nakahatag og dako gid kayo nga problema sa tuang katilingban tungod lagi sa atong gikabutyag sa unahan kaniadto nga adunay pag-influensya niini kini sige atuang ginatawag nga kining revolution sa technology. So mao kato nga mga Kamindanaoans o ka-online aduna lang kitay pag-isgot-isgot no ang kining atuang problema karon sa atuang katilingban din ang kining atuang mga kabatan-unan ang atuang nakita nga aduna gyud akong problema usa sa nag-contribute og sa mga dagkong problema din sa atuang katilingban karon. So mao kana nga sa atuang mga gihimo nga mga programa kaniadto ato kining gihatag usab ato apong gipang declare dinhi sa atuang programa sa Coastal may tungod lang usab ining mga values for mission no ato ang gipatuman usab sa ato ang mga kabatan-unan ilabi na sa ato ang gihimo nga programa sa sports program diin kana man gyud ang ato ang number 1 gyud nga ato ang target ang paghatag og values for mission ang hatag sa mga kining mga values discipline sa ato ang mga kabatan-unan. So karon atong pag-iskutan mga Kamindanaoans no mga ka-online ang kining mga na sinati nato nga mga problema ilabi na sa atong mga kabatan-unan diin ang ato ang mga kabatan-unan karon lahi na gyud sa mga kabatan-unan kaniadto o sa panahon nga dili pa uso kining mga gadgets kining mga cellphone kining mga internet sa dili pa kay sila uso kaniadto ang ato ang mga kabatan-unan dali ra gyud kaayo masugo dali ra gyud kaayo mapuslan sa mga ginikanan tungod kay routine ang ilang trabaho dias panimalay walay influence nga nakababag kanila kun dili lamang ang ilaha lamang
trabaho sa mga trabahoon, no, mga inadlang trabahoon din na sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. So karong mga panahon na diin ang ato ang panahon medyo lahi na gyud kaayo, aduna nay mga gadgets, aduna nay mga cellphone, internet, rampant o very kusog na kayo ang internet karong mga panahon na. Sumaw ka na nga usa ka na sa mga factor nga amo ang nga atong gi-konsidera nga maoy nakapausog karon sa mga karakter, batasan o kining mga ginatawag nato nga pagkatao sa atong mga kabatan-unan. So muna nga tuwa ka ng tagaan og importansya, tuwa ka ng ihisgot-hisgutan din sa tuwang social media platform kay basin sa inyo karon nga naka-online, no, nakasunod din ato ang gihimo karon nga live streaming, basin og nay usa kaninyo nga mao po inyong nasinatian din sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay, kining ato ang mga anak, kining ato mga bata nga grabe na kay ka mga badlungon karong mga panahon na dili na nato mabadlong, dili na nato maistoryahan og murag sila na ang gabuot sa ilahang kalibutan tungod lagi kay lahi na ang ilahang na sinati din na sa ato ang katilingban sa ilang panag-uban din na sa gawas nga mostly pareha na gyud ang mga kabatan-unan og approach. So muna nga ato kining pag-isgutan kay mura og kining makahatag kamo og reaksyon, makahatag kamo sa inyong komento ug ugaling kamo na sinati sa mga maong problema, kamo usab makahatag og mga comments ug unsay mga angay pod nga mga buhaton na para pod nga ipadayag dito sa atong mga kabatan-unan, sa atong mga kabataan nga karong mga panahon na maoy nag-una sa gahimo og problema din sa atong mga katilingban. In fact, sa lain nga mga lugar atong nakita na ang mga batan-on kasi ginagrayot gabi mga grupo-grupo sa mga kabatan-unan, maghimog grupo-grupo, dayon magrayot-rayot. So once ka mahitabo kang sa it is considered as a social problem sa dayon sa atong katilingban. Muna nga mga juvenile delinquents na nahimo silang mga juvenile delinquents. So muna nga tuwa ka ng pag-eskutan din yung mga Kamindanawans karong mga orasa kay importante nindot kay ni siya nga isyu nga atong tukion kay matag pamilya, hilabi na nga naka-online karon sa atong mga tagsa-tagsa ka mga pamilya nga di na ang ato ang mga kabatan-unan membro sa ilang pamilya o basing wala kita makabantay nga kining ato ang mga kabatan-unan din sa gawas aduna nay mga activities nga gipanghimo diin na kita nga mga parents wala mahibalo natuan na di ay imong mga anak adunay mga grupo-grupo dito sa gawas nga kahimo-himo mga ginatawag tang mga activities nga dili maayo sama ba lamang ini mga grupo-grupo maghimo og gang sigara ini mga gang nato diya sa gawas puro man mga batan-on ya maghimo na lang sila grupo maghimo og gang maghimo grupo ya adunay lain pong grupo nga ilang masinati nga medyo nakakita nila nga dili maayo po ang ilang pagtuo na ilan na dayon po dayon pang kining ingnon ta nga ilang ikompronta dayon dili maayo ang panag-istorya, dili maayo ang resulta sa panag-istorya dito na dayon mo abot na dayon sa kining ginatawag nato nga riot nagubot sinalabra bato pati binatuhay na dayon sa laba bato sa laba dinhi sa laba dito antod nga hitabo na noon ang dili maayo din sa tuang mga mga katiling atong mga lugar din sa gawas. So before nato mga Kamindanawans, no, before nato ipadayon ang ato ang pag-isgot-isgot, nalang kitay himuon usab nga mga greetings sa atong mga online karon, no. Maayong buntag kanimo basahon sa nato kini ilahang gipanghatag nga mga mensahe. Nakaroon si Milay Yurong Mayol. Basahon, good morning gaudon. Okay, isang maayong buntag sa kanimo dia Milay Yurong Mayol.
Padayon ta mga ka online. So ato ang kining atong issue nga usa sa atong mga problema karon mga ka-online dinhi sa atuang katilingban, kining atong mga kabatan-unan karon nga mao'y naghimo usab og mga problema. So usahay makaingon kita nga usa kini ka mga problema karon sa atuang tagsa-tagsa ka mga ginikanan tungod kay lahi na ang atong mga kabatan-unan. So aduna na sila kaugalingong kalibutan nga ilang gisubay karong mga panahon na ang uban gani moingon nga tungod lagi kay millennial na sila. So muna nga i-accept na lang dayon sa atong mga ginikanan nga ang realidad nga sila napilong na sa millennial nga mga generasyon. Now mao kana nga ang atong mga ginikanan usab ato ang pangutanon kung uyon ba sila nga atoan na lang i-tolerate nga kining atong mga kabatan-unan since lagi kay millennial na sila nga generasyon. Atoan na lang ba sila i-tolerate nga muhimo og mga pagsupak, muhimo og mga kining defiance ngadto sa ilahang tagsa-tagsa ka mga ginikanan. So mo lagi na nga dako kay nga challenge sa atong mga ginikanan kini karong mga panahon na sa mga batasan karon sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga bata kay mo lagi na ato akong itolerate ngayon ana sumuna karon ato nakita because sa tolerance, because gitolerate lang sa mga ginikanan mao kana nga sa ato ang katilingban karon usa naghimo ining juvenile delinquents kining mga kabatan-unan tungod kay sila gid ang nakahimo og mga salao din sa gawas tungod lagi siguro sa usa ka rason nga siguro gitolerate lang siguro pag kini sa mga ginikanan. So dili man kita magsulti ni og i-generalize nato apan kun ingon ana naman ugali ang ato ang basihan nga atoan na lang silang sabton kay tungod lagi kay ingon ana naman gid ang mga kabatan-unan karon ug wala na lang gid tay himuong aksyon, wala na lang gid tay himuong mga pamaagi para pagpakgan ining mga nagkagrabe nga mga batasan karon sa atong mga kabataan. So kini nga problema nga atong nakita karon sa atong katilingban sigurado gid kita nga dili gid kini sa masulbad. Gani magsigi kini siya og kahitabo dinha sa gawas. Sumaw ka na nga unsay purpose nato ini karon mga ka-online nga nganong naghimo kita ingon ini karon nga mga isgutanan para lamang mapaabot nato dinhi sa tuang social media platform kung ang ato abang mga gihimo nga mga sistema dinhi unang-una sa panimalay angayan bayud nato siya nga ipatuman ngadto sa ato ang mga kabatan-unan kay lagi kining ato ang mga kabatan-unan dinha man ginadaan sa balay nato sila paghahatagan o kining disiplina o kanang mga balaodnon din na sa gawas ang mga balaodnon din na sa atong mga panimalay mao man kana ang disiplina nga ato ang gihatag kanila para nga pag-abot interact nila dinha sa gawas at least na sila warning daan din na sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay kung unsay mga balaodnon din na nagipatuman sa pamilya. Din na sa pamilya mga Kamindanawans usa ang ga-impose din na og hatag og disiplina kining ato ang mga amahan. So amahan ug inahan. Kay lagi din na sa usa ka pamilya aduna may ginatawag nato diya nga haligi ng tahanan. So ang haligi ng tahanan mao kana ang atuang amahan ug ang kining ilaw ng tahanan mao kana ang atong inahan. Combine both of them. So kanang duha mao gyud kana ang gahatag og disiplina, palisiya, balaodnon din ha sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay, pamilya para nga ang usa ka membros pamilya ilabi na kini mga kabatan-unan din na mga anak din na mamahimong asset kung pananglitan gipalo nila ang mga balaodnon ang mga disiplina nga gi-implement sa ilahang mga ginikanan din na silang tagsa-tagsa panimalay didto sa gawas sigurado gid ako nga mamahimo gid na silang asset mamahimo kana silang
productive. Apan kung dinhi palang daan sa panimalay, kung adunay mga balaodnon nga gipatuman ang imong ginikanan, kung adunay mga disiplina nga gipatuman ang imong ginikanan nga dapat nila sundon, diha pa lamang daan gidipay na nila, wala na nila tumana, gasupak sila tungod kay lagi atong i-consider kining mga millennial generation nga nana sila ilang kaugalingon nga kalibutan pod nga ilaha pong gipatuman silang tagsa-tagsa kaugalingon. So kung pananglitan og na sila pag-define ni ana, adto sila pagsupak ni ana. Pag abot po dito sa gawas na pudayon, sigurado gid ako nga ilahagi ng madala sa gawas. Kay kung unsay ilahang unsay ilahang pagsunod ug unsay ilahang pagtuman sa mga balaodnon nga gipatuman din na sa ato ang mga ginikanan sa panimalay. Ug didto po sa gawas ako nang gikabutyag kanino sa unahan. Asit gid siya tungod kay gasunod siya sa mga balaod ug mga disiplina sa ilang ginikanan. Apan kung adunay pagsupak, adunay pag-defy, adunay kining dili pagsunod, pag-abot po dito sa katilingban sa gawas sa ilang panimalay, makikminggol na sila din sa unsa pud nga klase nga mga kabatan-unan nga sama nila. Sigurado gid ako na maugid gihapon kana ang ilahang gabuhaton dito sa gawas. Defiance gihapon. So meaning to say, ang ilang mauban sa gawas, pareha ra gihapon na nila nga gasupak-supak gihapon sa mga ginikanan. But this is to keep to remind no sa ato ang mga kabatan-unan, since nga kini ato ang gihimo karon is part of our advocacy and crusade, no. Ilabi na sa mga kabatan-unan nga mamahimo silang asset, mamahimo silang productive din sa katilingban, ug dili sila mamahimong liability. Now, talking with asset, productive, and liability. Now, mao man gyud kini ang ato ang Kamindanawan sa ato ang ginabutyag. Mamahimo kang asset, ang usa ka mga kabata mamahimong asset din sa katilingban kung siya gyud mismo gasunod sa iyahang mga ginikanan, kapalo sila sa ilang mga disiplina sa ilang mga ginikanan. Kay imo mo gunang madala dito sa gawas, apan pag dinhi pa lang sa sulod, kasupol ka sa imong ginikanan, gasupak ka sa imong ginikanan, wala kay respeto sa imong ginikanan. Pag abot nimo sa gawas, the same kind of people na imong kaubanon dito, dili gyapon ga respeto ginikanan, gasukol og ginikanan, problema na dayon sa katilingban. So muna nga although na ay mga batan-on nga wala gahimo og mga binuang sa gawas, ang ilaha lamang dala-dala lang nila ang sa ilahang gibati din sa ilahang tagsa ka mga panimalay tungod lagi kay kapabadlong pun sila. So mas maayo na atong makita apan kasagara gyud sa atong kakakita pag ang mga bata kulang og giya din sa ilang panimalay, like labi na nga gasupak-supak, ang makita din na sa gawas liability yun sila, liability. So speaking with asset, liability, and productive, ang bata mahimong asset kung pananglitan maayo ang iyang pagsunod sa mga disiplina nga gipatuman sa iyang ginikanan. Tingano man dili man siya gasupak, maayo ang iyang mindset og mo respeto, adunay pagrespeto ngadto siyang mga ginikanan, ngadto sa iyang mga mama o papa, inahan ug amahan. So karon kung mao kana ang ipakita sa atong tagsa-tagsa ka mga anak nga adunay respeto sila mga ginikanan ug ngadto silang mga amahan ug inahan, sigurado gid ako nga ang mga ginikanan wala gud magkuli, hatag sa ilang 100 full support ngadto sa ilang mga anak. Kay ano nakita sa mga ginikanan nga ang mga bata wala kapabadlong, so ga-support din na sila, muhatag nagsuporta 100%. Kay mao man kana ang atong mga ginikanan, mga online, ang disiplina sa ginikanan ngadto sila mga anak, dili gyud kana ingon nga ingnon ta nga mahiagom kamo o mahiagom sila sa kadautan. Ang tanan nga disiplina, ang tanan nga pagmaymay sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga bata, ngadto sa mga anak, para gyud kana sa ilang kaayuhan. Wala may mga advices, walay pagdisiplina sa mga ginikanan nga makadaot ngadto sa mga anak. So permanente gyud kana nga ang disiplina para na magtastar, para na
sa ilang kayuhan nga sa ako pang giingon mamahimong asset ang atong kabatanunan, dili mamahimong liability din sa katilingban. Now, do you think nga kanang pagsupak-supak karon sa atong mga ginikanan, pagsupak ini mga bata silang mga inahan ug amahan, do you think nga ma-consider tini sila nga mga asset? Di na pa lamang sa pag-defiance pa lang sa ilang ginikanan, liability na sila daan sa ilang mga tagsa-tagsa ka mga amahan ug inahan. So how much more papananglitan og dito sila sa gawas? Aduna naman gali pag-defy din na silang kaugalingon lamang nga mga tagsa-tagsa da silang mga bana. Sumo ka na nga lisod kayo pa malandungon ka mga ka-online kung pananglitan, ingon ani ang kakahitabo supar sa ato ang pag-obserba mao man gyud ang kakahitabo kag isuway nga nakuha kitag mga detail under sa ato ang ikalimang hugna no sa ato ang Coastal Mindanaoan mission and vision kining sociological issues like social problems. So usa ni ani kining mga juvenile delinquents no, juvenile delinquency, mga kabatan-unan nag-edad mga teenagers nato na maumang gyud kana ang grabe kay agresibo karong mga panahon din sa katilingban nato. So mo na nga magsige lang kita og may puna nga ipaagi nato kining ato ang mga sistema karon ato ning ipaagay pamaagi dinhi sa ato ang social media platform para na at least katong atong mga kabatan-unan nga naay tagsa-tagsa karon ka mga cellphone nga naka-online sila ug ila manggaling nakita kining ato ang gihimo karong mga panahon ug basin sila usa na sa mga kabatan-unan nga atong gimensyon nga defy disrespectful sa ilang mga amahan o inahan. So at least inyo kining makita, inyo kining hinuklugan kay para nga asa ba nagkulang kung aduna ba'y pagkulang din sa mga panimalay pinagi sa mga amahan o inahan ngadto sa ilaha as mga anak o aduna ba gid pagkulang ang mga anak ngadto sa mga ginikanan tungod sa ilang sa ilang pagka-defiance o disrespect. So mo ko na ato lang ibutyag, ato lang ipahibalo kay base mo sa lagi usab nga kining ato ang mga kabatan-unan lagi kasi nakalimot na sila, wala na i-remind nila kay kasagara lagi kung sila lamang ang imuang sila lang ang ato ang pasagdan labi na ang ilang mga kauban is parehara gyapon nila og mindset. So basin ug walay naka-remind kanila na wala gyud magpabilin gina nga naka-program sa ilang tagsa-tagsa ka mga una-una. Mo na nga this is to keep all the youths no mga kabatanon as a reminder kining ato ang mga gadgets karong mga panahona hilabi na kining mga online games o kining mga Dota o unsa kana nga mga online games karon nga diin ang ato mga kabatanunan na lulong na gyud niya na o butang ta ingon ta na addict na maputang nila nga na addict na gyud kay pag mata pa lamang daan mauna magyatog kakita paingon sa gabi wala na ilaing buhat. So kanang pagkalulong nato sa ato ang ginatawag nga gadget dako kay kana siya og epekto sa pagkatao sa usa ka bata. Nganuman una unsay maapektuhan ni ana? Number 1, affected ang ato ang karakter. Ang karakter sa bata gakautro tungod kay na-influensya siya niining mga gadgets ug ang tanan niya nga oras na anatanan din na. So karon since aduna nay influence dako kay nga influence kining ato ang online games sa ato mga kabatan-unan ang ilang batasan ang ilang karakter otro na gyud maapektuhan ka na siya kay maogyog ka na ang atong nakita na usa sa mga faktor nganong adunay problema karon sa katilingban kining atong mga kabatan-unan nganong gahig ulo silang mga ginikanan nganong defiance o nganong disrespectful silang mga ginikanan tungod kay naigo ang ilang tagsa-tagsa kaugalingon niining maong sitwasyon karon sa revolutionary o sa technology revolution na kining mga gadget, internet, Dota o unsa pa na ang mga gamings. We are not attacking no sa nagpasiugdan ini mga Dota games, kining mga internet online internet games. So we are not attacking them no, wala ta mo attack niya na apan ang ato alamang gibutyag dinhi ang epekto sa maong
paghimo niya na dako kayo og epekto ngadto sa kabatan-onan. Kay tungod ni ana na utro ang mga batasan sa ato ang mga batan-on karong panahon na nahimong mga hard-headed, gahig ulo, gasupak-supak na sa ilang mga ginikanan tungod kay na-addict na sa maong gimbuhaton, na transform ang ilang kaugalingon na dayon, ang ilang mga karakteristik o behavior na apektuhan. So nganong naapektuhan atong gimension, nganong naapektuhan ang ilang behavior, ang ilang karakter, tungod kay ang ilang oras na anatanan nila, nalimtan na nila ang ilang mga kinbuhaton din na sa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Even gani sa pagtrabaho lang sa basic na trabaho din na dili na nimo masugo tungod kay ang ilang oras tanan tuan na dito sa gadget. So mao kana ang hinungdan nganong nagdako kini mga problema ini karon sa ato mga kabatan-onan. Diin ang ato ang tagsa-tagsa usab ka mga pamilya na apektado na sa. So mao kana ang ato kana mga Kamindanawans pagapulsuhan dinhi karon kay gwapo kay kini siya nga topic. Nindot kini nga topic nga ato ang ibutyag karon sa inyo kay nagsumingad kini sa mga tagsa-tagsa ka mga pamilya, kamo nga mga batan-on karon nga nakakita kanato hilabi na kini ato ang mga kabatan-onan nga nabilong no under sa ato ang gihimo nga programa sa Coastal D-League kining sa basketball nato nga program. Mao kini ang ato ang usa ka mga gimbuhaton ato ang gipatuman kining values formation sa mga bata. Kinahanglan ang atong mga bata tagaan ginatong insakto nga disiplina. Disim lang gyapon sa atong mga tagsa-tagsa ka mga panimalay. Adunay mga disiplina nga ipatuman din ang atong mga ginikanan, ang atong mga amahan ug inahan. Nga kinahanglan gayud na sundon sa atong mga kabatan-onan. So usa pa nga atong gikonsidera ini karon mga ka-online kining pagkawala na karon sa ginatawag nato nga spiritual appetite. So unsa may buot ini ato ang ginatawag nga spiritual appetite. So kung ang usa ka bata, kung ang usa ka usa sa inyong mga anak dinha sa inyong ka pamilya aduna nay pagka-addict ining ato ang mga online games karong panahona, kining ato ang mga Dota o unsa man kana dinha nga mga games. Ang ila tanan oras nahurot na lang dinha sa paghimo niya ng mga gimbuhaton. So pag naingon ana nga tanan nilang oras na ana diha tanan, sigurado gid ako nga apektado gid kana ang ilang ginatawag na spiritual appetite. Ngano mang atong gitawag nga naapektuhan ang ilang mga spiritual appetite, wala nay garimay nila nga moadto og makig-istorya sa ato ang makagagahom, moadto sa simbahan kay para mosimba, para lang pakanon ang ilang tagsa-tagsa ka mga espiritu. Kay nasayod man kita nga kining ato ang mga pulong sa Dios, mao man kini ang ato ang pagkaon sa ato ang espiritu. Wala na naka-remind kanila ni ana tungod lagi kay diha pa lang sa balay na naghimo sa ilang kaugalingon nga mga kalibutan, kasupak-supak na sa mga ginikanan. So naano danay pagkaguba sa relationship. So una, usbon ko apektuhan ang ilang karakter o ilang mga behavior. Ikaduha, the loss of spiritual appetite. So since nga wala nay pagpakabana ni ining ato ang spiritual aspect sa atong pagkatawo tungod kay naapektuhan na nawala na kini. So wala na gid na ang ilahapong kaugalingon, layo na po sila dayon sa relationship nito sa ato ang Dios o ato ang Ginoo. Tungod kay wala na may di naman nila aksipon ug unsay mga gipanghatag ng mga maayo untang buhat din sa atong panimalay. Di ang ato ang ginikanan, atong ama no ginaan ang muhatag anak kanila. So tungod lagi kay adunay pagsupak, sumaw kana nga
nawala na ang ilang loss of spiritual appetite, dili na gasimba, wala na ipagbasa, ibig ipagbasa lang lamang og Biblia. Kinahanglan nga mosimba kita na para lamang sa unsa apan kung pananglitan bisag dinara sa imong panimalay kung apan kung ikaw maayo ga tuo or ga palog ka o unsay mga instructions sa imong mga ginikanan, sumalagmit, everything will follow. Tanan na siya nga aspect nina. Nindot yun ta kay kana. Pero kung mauli ka na defiance ka mo, so labi na kay kikaon na mo ni atong ginatawag na kining mga gadget karon na sa mga kabatan-onan. So mga dako gid kay siya og kining effect no kasi ang epekto dako gyud kaayo. So karon since nga nawala na sa imuha ang loss of spiritual appetite, ang ikatulo niya na ang imong relationship sa imuhang pamilya, ang imong relasyon ngadto sa imong ginikanan, sa imong amahan o sa imong inahan, apektado gyud usab ka na. Ha? So, mao man kana nga ato ani siyang gihisgot-hisgot kini karong mga adlaw. Kay sigurado kita nga naara kita karon sa balay. So ang tanan karon is naara sa balay tungod kay ang ato ang dakbayan naa karon sa ECQ. Nindot kay karong panahon nga ato kining paghisgutan kay matutukan gid ninyo ni karong mga panahon na tungod kay dili kamo busy, dili kita busy nga adunay mga gimbuhaton pa dinha sa gawas. Tungod kay ECQ adunay pinakataas nga quarantine protocol karon nga gipatuman dinhi sa tuang dakbayan. So mao kana ato kini siyang gihimo isip pag-take advantage karong mga panahon na sa time na kinahanglan ato aging pag-ibutyag para usab na ang atong mga kabatan-onan adunay pag-remind kanila. Now aduna lang kita ibutyag kaninyo no, aduna kita ibutyag sa kining ato ang mga biblical words no, kining ato ang mga Bible verse nga diin ang Bible verse mga ka-online kining Biblia nato mao man gyud kini ang ato ang pagkaon sa tuang espiritu, pagkaon sa tuang kalag ug pagkaon sa tuang spirit nga aspect. Kini ato ang lawas kalibutanon apan ang ato ang langitnon nga kinabuhi mao kini atong espiritu. So ang atong pagkaon niya na kining mga pulong sa Dios nga karon nakasulat ina sa Biblia. Kung imo ni siyang paluhon, kung ikaw nagatuo niini, sigurado gid ako nga dako kay kini siya katabang sa atong tagsa ka mga kaugalingon usab kung ikaw gatuo niini. Apan kung ikaw walay pagtuo niini, kulang ka sa pagtuo ug unsay saad ug unsay mga kubinan ngadto kanimo gikan sa mga saad sa ato apong Ginoo. Mao pod nga dako pug kayo kana siya og epekto. Now, ako lang mag-i-share kaninyo mga online no. Kining verse karon nga to ang pagatukion diin kini ako alamang kini i-address ngadto sa ato ang mga kabatan-onan, sa atong mga anak tanan, sa atong mga tagsa-tagsa ka mga pamilya din ano, sa atong mga anak ginikanan, amahan ug inahan. Ako kining i-direct og address ngadto sa atong mga anak. Kay kining verse mga ka-online mao kini ang saad, ang kubinan kini gikan sa atong Ginoo ngadto kanato as nga iyang mga anak. Kinahanglan nga mupalo gyud kita ug kinahanglan nga ato agi kini siyang tumanon kay kung aduna kitay pagsupak, defiance, pag-disrespect sa maong mga balaudnon, dako gyud kay na sa epekto sa atong tagsa sa kaugalingon. Ug dinhi sa Biblia dako pud kana siya nga kasaypanan ngadto sa tuang Dios. So ato ang pagatukion mga online kining Bible verse no nga nakasulat din na sa ato ang Biblia no, sa ato ang the New Testament sa Episo 6 versikulo 1 ngadto sa 3 no, usbon ko Episo 6 verse 1 to 3. Kini nag-ingon ug kamo mga batan-on, mga anak ug kita mga ginikanan ug mga inahan, subay ninyo ang ato ang gi-mention karong mga orasa. Sumala sa Episo 6 versikulo 1 paingon sa 3. Kini nagaingon
kamong mga anak kinahanglan managsugot kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo kay buhat kini nga matarong. Tumahod ka sa imong amahan ug inahan, kini man ang nahaunang sugo nga may saad, aron mausuwagon ikaw ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. So, mao kana excuse me. Mao kana mga ka-online ang gibutyag sa ato ang Biblia. Kung ikaw gatuo, mao na ang ato kanang gibutyag karon dinhi kaninyo. Sumala sa Efesios 6 bersikulo 1 paingon sa 3, kini nagaingon usbon ko, kamong mga anak kinahanglan managsugot kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo kay buhat kini nga matarong. Tumahod ka sa imong amahan ug inahan, kini man ang nahaunang sugo nga may saad, aron mausuwagon ikaw ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. You see mga ka-online, kana nga pulong, sigurado gid ikaw kung nagasubay ka karon, ang imuhang tingkoy siguro nitindog ang mga balahibo mo. Kay ngano man, dako kay siya og kining ginatawag ta epekto sa tong tagsa ka mga kaugalingon. Kung gato ikaw sa unsay ginabutyag ug unsay padayag dinha sa Biblia. Kay kini man ang pagkaon sa atong espiritu, ginaingon ko sa unahan, ang pagkaon sa lawas kanang mga tinapay ug unsa man kana, mao kanay mga pagkaon biskit sa mga kalawasan o sa atong lawas. Apan ang pagkaon sa atong kalag o sa atong espiritu, pulong sa Ginoo nga naisulat dinha sa Biblia. Sumaw ka na. Kung ikaw karon wala nimo ni paluha, kung ikaw nagasupak kung unsay ginabutyag karon sa atuang sa tuang Biblia ngadto sa imong tagsa sa kagawlingon nato, kung wala na nimo gi-apply sa imong kaugalingon, sigurado gid ako nga dako gid ikaw nga problema, liability gid ka dinha sa katilingban. Sa ako nang ginabutyag pag-usab kaganina sa unahan, asset, liability ug productive. So kana siya nga tulo ka akong ginaminsan sa inyo, mo subay kana siya dinhi kung ikaw nagapalo niini kanang tulo, asset, productive ug liability. Adunay usa ni anak nga mawala kung ikaw adunay pagkaon sa kanunay sa imong espiritual. So unsa may ginabutyag sa akong giingon sa Efesios 6:1 bersikulo 1 paingon sa 3, nga kinahanglan kamo mga anak saad na kubinan kana nga dapat ninyo sundon sa inyong tagsa-tagsa kay mga kaugalingon ngadto sa inyong amahan ug inahan sa inyong ginikanan. Kay mao kana ang kabilin nga pulong sa Biblia nga dapat nato sundon, dapat ninyo sundon as mga anak ngadto sa inyong mga ginikanan. Unsay ginasulti, kamong mga anak kinahanglan managsugot kamo sa inyong mga ginikanan diha sa Ginoo kay buhat kini nga matarong. You see? Sa pagsugot, sa pagpalo, sa pagdawat sa mga disiplina nga gipatuman din na sa inyong mga ginikanan, klaro kaayo nga gibutyag sa tuang balaang kasulatan sa atong Biblia. Kini buhat nga matarong. Walay pagsupak, walay pagsunod kung unsa manggaling ang mga balaudnon din na sa inyong panimalay. Sa kaganina gibutyag ko na ang tanan nga mga disiplina, ang tanan nga mga gihimo nga mga kining balaudnon din na sa panimalay ngadto sa mga ginikanan, ngadto sila mga anak, dili man kana nga para sa inyong kadautan, sa ilang kadautan, kung dili para kana sa kaayuhan, para kana nga magmahimong matarong ang imuhang tagsa-tagsa ka mga kaugalingon tungod kay ang disiplina ug ang mga balaudnon nga gipatuman din sa balay para bang gihimo ka sa inyong mga ginikanan sa inyong amahan o sa inyong inahan, para nga mamahimo kamong asit din sa katilingban, dili ingon nga mamahimo kamong mga dautan din sa katilingban. Kay sumala sa ato ang i-apply din sa ato ang istorya gibutyag pod sa Biblia, kung ikaw gapalo, kung ikaw gasugot ug unsay mga palisiya o mga balaudnon sa imong ginikanan, gibutyag din buhat kini nga matarong. You see? Kung ikaw gapalo, kung ikaw
gatuman, usa ka na ka mga buhat nga matarong. So wala tay paglalisan niya na, wala tay dapat ilalis niya na tungod kay nagsubay man kita, so wala gyoy iribatal kanimo. Kay ug kana klaro kayo tataw kayo sa bersikulo 1. Buhat kini nga matarong. Karon sa verse 2, tumahod ka sa imong amahan ug inahan, kini man ang nahaunang sugo nga may saan. You see, sugo, mao kana ang sugo. Ang Biblia nagsulti, usa lang, tumana ninyo ug unsay mga balaodnon nga gipatuman sa inyong ginikanan. Tumahod kamo sa inyong amahan ug inahan. Kay kani man ang nahaunang sugo nga may saad. Muna nga basin og nakulang lang og remind kini atong mga kabatanunan, mao kana nga ato ang gibutyag ni karon para nga makahimo kita, makahatag kita kanila og kining makarikon sila, no, makauna-una sila nga basin na pud nagkulang na pud tungod lagi niining na busy na. So muna karon ato ang tagaag importansya kini mga panahon na. So sa verse 3, aron magamauswagon ikaw ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. So tinuod gyud kana kay even gani kung ikaw ga supak sa imong ginikanan, ga defiance ikaw sa imong ginikanan, mawad-an gyud ikaw og blessings, mawad-an gyud kamo og suporta dinha sa inyong amahan ug inahan. So karon pag mawad-an kag suporta dinha sa imong mga ginikanan, sa inyong amahan ug inahan, mag-struggle ka, isip anak, mag-struggle ka sa imong kaugalingon. So naay panahon nga dinha nga sa imong pag-struggle ug di mo makaya, aduna na dayoy mga kakulian ng kahitabo. So mao kana ang gibutyag dinha. Kung ikaw gasupak, so mamubo na gid ang imuhang kay struggle naman ka, daghan na kag problema. So wala na magsubay ang imuhang mga pamaagi tungod kay gasupak sa imong ginikanan, imong gidefy pud ang unsay kisulti dinhi. So simple ra kayo, aron magamauswagon ikaw ug mataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. Ayaw supaka ang inyong ginikanan, ayaw mo pagsupak kung sa mga balaodnon, disiplina sa imong aman, mupalo ka mo kanila, kay sige kabutyag ko na ang pagdisiplina o ang paghatag og mga balaodnon din sa atong tagsa mga panimalay kinatong mga aman ginahan, para kana sa inyong kaayuhan, walay balaod na para sa inyong kadautan. Mao kana ang ato ang gitagaan og importansya pud dinhi sa ato ang biblikal. Kaya kung mawad-an kamo og suporta sa inyong ginikanan, maglisod din kita, maglisod din kamo kay walay blessing sa inyong amahan. So mao kana dinhi, dili literal na ato ang giingnon nga kung ikaw muuyon, kung ikaw ga kauyon, no, mag-uyon ikaw kung wala ikaw problema sa imong mga ginikanan, ga follow ikaw. Tan-awa kung unsay epekto, tan-awa kung unsay resulta. Mataas ang imong kinabuhi dinhi sa yuta. Kay ngano man, adunay suporta, adunay blessing sa imong amahan. Tanan nimo nga gikinahanglan, mahatag kana kanimo, gasuportahan ikaw tungod kay kapalo man ikaw. So taas kayo ang imong panglantaw sa imong kaugalingon. So taas kayo ang imong kumpiyansa sa imong kaugalingon tungod kay adunay ga back up kanimo kung unsay imong mga gimbuhaton dinha para sa imong kaugalingon. So mao kana kung dili ikaw gasupak, kung walay suporta kanimo, ngit gyud kayo ang imong panglantaw sa imong kinabuhi. So disim niya ni, disim na ni. So ato kining pagasuportahan mga Kamindanawans, no, ato adunay support nato ini nga usa gyapon ka verse, no, sa Matthew 15 bersikulo 4. Kung mopalo man kamo niana sa Matthew 15 bersikulo 4, ang ato ang balaan nga kasulatan sa atong Biblia nag-ingon, nagsulti. Kay ang Dios nagasugo nga nag-ingon, tumahod ka sa imong amahan ug sa imong inahan, ug ang magasultig dautan batok sa iyang amahan ug inahan, kinahanglan gayud patyon siya. You see, ngilngig
kaayo nga pulong sa Dios mga Kamindanawan. Pulong sa Ginoo nga kung gasubay kita ngilngig kaayo paminawon. Ngilngig kung ikaw na igko tungod kay aduna kay binuhatan nga nagasupak ikaw sa unsay gi-declare sa tuang balaan nga kasulatan. So usbo na ako sa Matthew 15 versikulo 4, ang pulong sa Dios, ang pulong sa Ginoo nagaingon. Kay ang Dios nagasugo nga nag-ingon. You see, ang Ginoo nagsugo ug nag-ingon. Tumahod ka sa imong amahan ug sa imong inahan, ug ang magasultig dautan batok sa iyang amahan ug inahan, kinahanglan gayud patyon siya. So dako kaayo mga Kamindanawan, so ato gihinuklugan siguro mo ang ato ang balhibo sa imong lugod, sa imong tingkoy mo tindog katandog kita kay ngano dako kaayo siya o arikunin sa tong tagsa kagalingon. So dili gid maayo dili maayo mga ka-online nga gasukol kita sa tong mga ginikanan. Naay mga instances nga gasukol kita sa mga ginikanan, but later on kung ikaw magbasa gid sa atong mga naa diha na isulat, imo na siyang marikon na dili makinumdum ka nga dili maayo ang imong gibuhat kay nakasupak ikaw sa suko. So karon no, klaro kayo sa ginasulti nga kung ikaw gasukol sa imong ginikanan, makaistorya ikaw og mga daotang pulong batok sa imong amahan ug anahan, ikaw pagapatyon. You see, ikaw pagapatyon. Dili literal nga ikaw gid anak patyon. Ang buot nga gipasabot ni ini nga kung ikaw adunay pagsukol sa imong ginikanan, kung ikaw anak adunay pag-defy sa imong mga ginikanan, patay gyud ang inyong relationship niya na. Dili ingon nga literal nga ikaw pagapatyon. Ang atoang gibutyag ni ini sumala sa atoang understanding. Pag adunay pagsupak sa imong ginikanan, patay ang inyong relationship niya. Aside nga mamatay ang inyong relationship, mamatay ang suporta sa inyong mga ginikanan, wala na mo'y blessings nga mapaabot ngadto kanila, patay ang tanan. Sumaw ka na ang akong nakita, sumala sa atong nagkabutyag, sumala po sa atong nakita din na sa gawas. Ug nganong adunay mga social problems nga sama ni ini, tungod lagi kay adunay kakulangon gamay, nawala na ang spiritual appetite. Dako kayo og pagkulang ang spiritual appetite tungod lagi kay wala na ga-remind sa atong mga kabatanunan karon, tungod lagi kay ato nang gikabutyag sa unahan ang ilang panahon tuan na lamang na ini mga gadgets. Wala man kita magbawal, wala kita mag-isulti nga dili lang kita ini mga gadget kay even karong mga panahon na naman tagsa-tagsa ka mga batan ito naanay mga tagsa-tagsa ka mga cellphones, digit na mga Android o digital cellphones. So naa din na makita na nila. Pero at least ato alang ibutyag nga bahala og aduna kamoy mga ingon anak kamo gabuhat kamo ni ana. Ayaw gid dinyo og kalimtiw unsay ginasulat sa atong mga balaang kasulatan. Kay kung ikaw aduna ikaw kubinat ni ana, gapalo ikaw ginasing-kasing ug imong ginasunod ang saa dinha sa balaang kasulatan. Sigurado gid ako nga ikaw sa imong kaugalingon mamahimo gid ikaw nga productive. Dili ka mamahimong liability dinha sa kadilingban. In fact, mamahimo pa hinuon ikaw dinha nga maoy himuon nga mulid nga para lang nga makakahatag ikaw og mga maayong giya dinha sa imong mga isig ka kabatanon dinha sa gawas. So diba? So atong ibutyag usab sa Juan 3:35 kung sa ginabutyag sa Juan 3:35. Sa ako nang gikaingon sa inyo mga Kamindanawans ka-online nga ang mga disiplina ang balaodon nga gipatuman sa mga ginikanan sa amahan inahan dinha sa iyang mga anak, dili kana kada para sa ilang kadautan, para kana sa ilang kaayuhan. Sigurado gid ako ni ana walay balaod nun, walay disiplina nga gipatuman sa inyong amahan inahan dinha sa inyong tagsa-tagsa ka panimalay para lamang kamo may agong ngadto sa kadautan. Kung dili tanan nga nilang gihimo dinha para kana sa inyong kaayuhan. No, sumala sa Juan 3 versikulo 35 mga online kung say ginabutyag po niini para at least po nga ato apon silang makahinuklog ta bisag sa gamay lang nga panahon. Sa Juan 3 versikulo 35 nagsulti, ang amahan nagahigugma sa anak
ug ang tanang mga butang gitugyan niya ngadto sa iyang mga kamot. So unsa may pasabot niini mga kaigsuonan? Unsa pasabot niini nga verse ug ato kini i-apply sa atong sa kaugalingon. Sa kikabutyag ko kaganina, kung ikaw ug ang usa ka anak gakasupak defiant sa ilang ginikanan, sigurado gid ako wala gyud blessing nga kahitabo para sa inyo ha. Kay ga-defy kamo, disrespect kamo, gasupak kamo. So putol ang inyong relationship. Pag naputol ang relationship, dako gyud kaayo kana sa epekto sa inyong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Ug unsay ginasulti sa 1:3:35, ang amahan nagahigugma sa anak ug ang tanang mga butang gitugyan niya ngadto sa iyang mga kamot. Pag ang usa ka ginikanan, pag aduna say dako kay gugma sa iyang anak, kay mao man gyud kana ang nahitabo gyud sa kasagara o sa pamilya nga kita nga mga amahan. Dako man gyud ang atong paghigugma sa atong mga anak. Mao bitaw nga gahimo kitag balaudnon dinha, gahimo kita og mga disiplina din na kay kanang mga disiplina ug paluhon lang kana sa inyong mga anak, paluhon lang kana sa mga anak. Sigurado gid ako ni ana na wala gid problema din na. Wala gid problema nga kahitabo din na. Apan kung adunay pagsupak, adunay pag-disrespect, adunay pag-asukol batok sa inyong ginikanan o sa inyong amahan, dako gyud kana og problema. Kay ang kining gibutyag sa tuang balaan nga kasulatan, mao gyud kana ang motubag sa inyong mga binuhatan. So unsay nagsulti ang Juan 3:35 nagasulti, ang amahan nagahigugma sa anak ug ang tanang mga butang gitugyan niya ngadto sa iyang mga kamot. Tungod sa dakong gugma sa amahan ngadto sa iyang mga anak, ang tanan nga gikinahanglan sa anak para lamang sa iyang kaayuhan, ginatugyan gina sa amahan ngadto sa iyang mga anak. Naon saon man karon pag-expect ining usa ka anak karon nga ang tanang mga butang itugyan ngadto sa iya nga kaniya ngadto gikan sa iyang amahan, kung diha pa lang daan sa mga balaudnon o diha pa lang daan sa mga gipatuman nga mga balaudnon o mga disiplina dinha sa panimalay, gasupak ka, gasukol mo, gasukol ang usa ka anak ngadto sa iyang amahan, sa iyang inahan. Wala gyud blessings nga mapaabot, walay suporta nga mapaabot tungod kay nakita gasukol ka. Di lamang gasukol, makigpatay na sa iyang amahan o sa iyang inahan ang usa ka anak. So dako gyud kaayo siya nga epekto. So dinhi sa 1:3:35, sigurado gid ako nga dili maayo pagguba ang relasyon sa anak ngadto sa iyang ginikanan. So dako gid kayo problema mga kaulan. So muna kini nga mga pulong sa verse ako alamang kining gibutyag kaninyo para lamang at least makakuha kita og mga mensahe nga dili gid maayo ang usa ka bata, usa ka anak masinupakon ngadto sa ilang mga ginikanan. Kaysa pagsupak lamang, pagsukol sa inyong mga ginikanan, pagsukol ngadto sa inyong amahan, nakalapas na kamo ug unsay kasulatan nga gibutyag din sa balaan nga kasulatan. Sa Efesos 6:1 ug 3, usa kini kakubinan sa atong amahan ngadto sa iyang mga anak. So unsay ipasabot sa kubinan, saad mga kamindanawan, saad mga ka-online, dapat inyong pagabuhaton kung ikaw usa ka anak, inyong kining pagabuhaton ngadto sa inyong tagsa-tagsa ka mga amahan ug inahan. Kuha ka mo og Biblia, tan-awan ninyo kung sa'y nakasulat sa Efesos 6 versikulo 1 ngadto sa 3 kung unsay nakasulat nga na. Kana nga pulong sa Dios mga ka-online, pulong kana para message ngadto sa mga anak. Usa kana kasaad, usa kana kakubinan nagibutyag sa ato ang makagagahom, nagisulat din na sa balaan nga kasulatan sa Biblia para lamang sundon sa usa ka anak ngadto sa iyang inahan o sa iyang amahan. Efeso 6 versikulo 1 ngadto sa 3. Isulat na ninyo ka online mga batan-on nga naa karon nagasubay kanato. Isulat ka na ninyo ug pag-ulit ninyo sa inyong tagsa-tagsa ka balay una amang kamo karon sa inyong mga Pinoy-anan. Kuhaan ninyo ang inyong Biblia kay walay panimalay, walay pamilya nga walay tagsa-tagsa karon nga mga Biblia. Kuhaan ninyo ug basahan ninyo kung unsay naisulat
Dina, ug i-apply ka na sa inyong tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. I-apply ka na sa inyong tagsa-tagsa ka mga ah, ah, pamilya, kay dako kayo kana, sigurado ako dako kayo kana siya ug makahatag nga tabang epekto, aduna kanay impact. Ug ang ikaduha nga support, pasahan ninyo ang Mateo 15 versikulo 4 ug unsay nakasulat. Mukunik ka na sa gihatag nako kaninyo nga verse sa Efeso 6 1 paingon sa 3 ug kinidayong Mateo 15 versikulo 4 na aduna kanay koneksyon nga mga verse ato ang balaan nga pulong din sa Biblia. Kini pong Juan 3 versikulo 35 aduna gyapon kana slight connection kay mga pulong kana nga gimugna saad kubinan sa tuang makagagahom nga Dios para lamang adunay paggiya sa mga katawan dinhi sa kalibutan. Kay sa ako nang gikabutyag kaninyo, ang pagkaon sa lawas kining mga tinapay apan ang pagkaon sa atong mga kalagong espiritu mao ang pulong sa Dios. Kining akong ginabutyag karon mao kini ang atong pagkaon. Mao na nga mas nindot gyud kaayo nga usa ka pamilya naa gyud sa kanunay niini adunay pag-istorya sa Biblia dinha silang palibot. Kay dako gyud kayo kalainan apan ang usa ka pamilya kung kulang niining mga butanga, walay paghisgot-hisgot sa mga pulong sa Dios dinha silang tagsa ka mga panimalay. Lahi gyud ang epekto. Muna nga ayha ra nako ni karon nakita, ayha nako ni karon nakuha, ayha nato ni karon nga gibutyag kay importante kini siya nga dapat pod nato siya ipatuman din na sa tuang tagsa-tagsa ka mga kabatan-unan. So muhatag sa kita Kamindanawans o greetings no ato asang pag greet kining ato ang mga naka-online karon si Ivan Paul Dumangkas nga nakaron nagasubay kanato. Kini si Ivan Paul Dumangkas ka-online. Sigurado gid ako niining bataan ning nakakita kini sa to ang mga gipanghimo dinha kay usa man kini sa mga recipient no sa to ang gihimo nga sports program sa Cagayan de Oro Bilig. So sa kini nga naka-undergo sa tong training program representing Tablo National High School no under ni Coach Janet Ma'am Janet Pailagaw. So I hope nga inyo kining nadumog Ivan Paul Dumangkas kay wala kita sa basketball karong panahon na so naa kita karon sa online sa to ang live streaming para usab sa to ang mga programa nga mapadayon siya. Kini usab ang ato ang si Il Jonas Calivoyorong may buntag kanimo diha gaw naa karon nagkasubay kanato. So malipay kita nga adunay ato ang mga amigo, ato ang mga kaigsuonan ug ato ang mga kaparintihan nga nakakaroon nagkasubay kanato. So mga kana nga lipay kita nga adunay daghan pa kanato nga nakakaroon sa online. So muna nga ato kana siyang pag-i-acknowledge. So usab nga i-greet og maayong buntag o happy viewing no ni Steven Y. Asil, si Kadkad tulo ka Kadkad buntag kaninyo og happy viewing sa ato ang gihimo nga live streaming karong mga orasa. Usab si ato ang former nga ato mga kauban din na sa during sa atong pag napakitas college no kay si Ricky Reyes Galanida, happy viewing kanimo din na Brad. Shout out ko diha Brad. Maayong buntag kanimo diha Ricky Reyes Galanida. Happy viewing.
padayon ta mga ka-online, no? Ato aday pog i-greet og maayong buntag ang ato ang mga snipers din sa Naawan, Misamis Oriental. Ug ato lamang ibutyag kaninyo nga ang ato ang barangay Maputi, Naawan, Misamis Oriental, under dia sa ato ang usa ka maabtikon nga barangay Kagawad, John Mark Milan, pahigayon sa ikaduhang hugna na dina sa ilahang kining clean drive, no, cleaning drive, dina sa ilang tagsa-tagsa ka mga area of responsibility, matag Domingo, ikaduhang hugna kaghapong adlaw ug nagsugod sila sa ilang clean up drive atong miaging Domingo ug ikaduha kaghapon kana pinaagi sa inisyatibo nga higayon din na sa VPAT, no, sa barangay Maputi, Naawan, Misamis Oriental, uban sa pagpangulo sa ilang barangay kapitan din na o sa ila usab nga mga membro sa mga opisyal sa barangay, hilabi na ni Kagawad John Mark Milan nga diin maugid ang nangunay sa paghatag din na sa ilang pagbuhat din na sa ilang clean up drive kaghapong adlaw. O gikabutyag nato mga ka-online, no, nga kini ang ato ang kagawa din na si John Mark Milan is also one of our snipers sa tuwang gihimo karon nga Kusdil Mindanaoan social media platform. Ug siya usab ang ato ang usa sa membro sa tuwang ginatawag nga organisasyon sa Kusdil Bromingcom. Organisasyon kana siya nga maoy gaka-facilitate facilitate og mga esports program, ilabi na ni ining mga officiating sa atong mga esports na mga gimbuhaton din sa atong tagsa-tagsa ka mga barangay o sa atong tagsa-tagsa ka mga lugar sa larangan lamang mga online sa basketball, no? Kay kining ato ang Kusdil Bromingcom is an organization kini siya, no, ato na kita mga membro niini nga mga basketball official referees, no. Mga epektibo kini mga basketball referees tungod kay ang tumong niini para gyud nga adunay nindot nga kining officiating diya sa maong basketball tournament, at the same time para mapagtibabaw ang nindot plastar o peaceful na pagpatuman sa basketball. Kay dili lamang nga magduwag basketball at adunay referee din na pasagda na lang nga magkaguliyang nga itong mga players, labi na ni mga batanon magsinumbagay, magsinikanay na labi na kini mga komersyal po nato nga mga players tungod lagi kay mga tag-asnag mga experiences basketball usay di nato makontrol kining ilang mga movement din nga usay kasiko usay magsinumbagay na. So mao kana nga ato ang mga programa ining Kusdil Bromingcom nato nga mga grupo sa mga referees sa atong basketball nga usagi kana ang gilantaw nga wala gyud kana nga mga sistema din na kinahanglan i-uphold ang nindot nga pag-manage sa basketball at the same time peaceful ug kanang ingnon ta nga tinud-anay. Kay kini mo usahay do ato pong idalikyat kini siya nga isyu sa laing bahin, by the way, nga kini ato ang sports program basketball mga ka-online, dili lamang kini nga mag-basketball ang kita nga para lang sa paugnat sa kusog, kung dili adunay mga target niya na nganong gapahimo o nganong gapasilit kita kung mga sports program. So mao kana ang ato ang gikonsidera din na sa itong mga tagsa-tagsa ka mga organizers, then kita po as official referees na po kita yung mga counter kanila nga unsaon pagpahigayon sa nindot mga tournament. Kay program yung kana, kung naka-program ang tanan, ipalo lang nimo ang program arag yung nindota. Apan kung magpa-tournament kita din na magkuha lang kamo din na og mga referees nga bisag unsa na lang, basta-basta na lang, wala naka-program ang setup sa inyong tournament, wala naka-program ang mga referees nga inyong ipadaga din na, sigurado gid ako ngit-ngit pa sa alkitran gubot ang inyong tournament kung ingon ana. Busa ang ato ang Kusdil Bromingcom mao kana ang ato ang mga number 1 usapod nga mga responsibility. Dili lamang nga mag-facilitate
o visiting sa mga tournament. Kung dili gahimo po kitag mga programa nga atong ihatag ngadto sa atuang mga tagsa-tagsa ka mga organizer para pag mugna sa kahapsay og nindot nga set up sa maong tournament. Kay para na atong makita labi na daghan kitag mga crowd nga tan-aw din na. So nindot ang pagpatuman. So nindot gid po na sila, malipayon po sila maayo. Kay nindot man ang pagpatuman, pero ug gubot gani ang atong tournament nga sige lang og kada tournament magsige lang og rumble. Bad gina siya nga epekto ngadto sa tuang mga mananaway. So expected na daan na kini kay na tournament sigurado gini karon. Bulabog na po so na kay naanad na sila. So muna ang atuang gibutyag nga ang atuang programa usa sa pagpatuman sa nindot, hapsay ug walay bias din sa mga tournament. Serbisyo lamang ug ang tinud-anay lamang nga mga atuang obligasyon o responsibilidad ang ato lamang angay pod nga ihatag din sa maong mga organizer sa maong ginbuhaton sa sports program. So ato na lang po dayong gi-mention mga Kamindanawas. So happy viewing usab sa atuang amigo. Atong basahon matud pa ni Tuyan Gian Laurenti, Idol Johnny A. Maibuntag kanimo dia Tuyan Gian Laurenti ato kining amigo usa kini ka former player mga ka-online no. Sigurado ako usa kini ka mga player dinha sa Lapasan ato la ibot og asa kini siya kanang Lapasan Ball Club kani ato usab ko na nga kusog-kusog pod na team. So usa kini siya sa membro sa tuang team dinha sa Barangay Lapasan kaniadto. Si Tuyan Gian Laurenti. So padayon ta mga ka-online. So ato lamang ibutyag kaninyo ang ato ang mga pangitabo karon sa gawas ato mga snipers adunay hatag kanato mga mensahe nga karon ang nahitabo din sa gawas while nga naka-under ang ato ang syudad sa ECQ or Enhanced Community Quarantine. So aduna na gyoy pag patuman ni ini karong mga panahona atong mga niaging adlaw mura og ikaupat na kaadlaw karon sa tuang ECQ. So ang uban nga mga establishmento karong panahon na sirado gayud. So apan despite nga sirado ang atong mga establishmento aduna lamay mga gipang-open paghapon sa atong mga malls no atong mga kadagkuan diha nga mga mall kan man kana atong mga dagkong mall dinhi sa syudad. Ang department store sirado. So walay gi-allow nga i-open ang ato ang mga department store. Kung dili lamang ang naka-open kadto lamang mga essential nga mga negosyo sa mabalamang sa mga drugstore kini ato ang mga food chain, mga pagkaon na nasa sulod sa mall. So open sila apan ang gi-allow lamang is mga dine out no, dining out, walay dining in no, dili pwede nga kanang musulod ikaw kung dili mga order lang nimo imong madala sa gawas. So ang mga dine in is not allowed no, suspended ang mga activities mga ka-online. So mao kana ang atong tanan-awon karon din na. Pero apan sa traffic nga sitwasyon,
So napa lang gyapon atong kakita nga mga sakyanan nga bais-bais lang gyapon des kadalanan, ubay-ubay pa man gyapon, pero umingon ta nga medyo ang traffic, so naa nagamay pod nga pagbag-o no, nga di na pud kayo ingon traffic kay tungod lagi kay nanay epekto nanay nahitabo nga kausaban sa ikaupat karon nga adlaw sa tuang enhanced community quarantine dinhi sa Dakbayan sa tuang syudad sa Cagayan de Oro City. Ug unyang hapon Kamindanawans, mopadayon kita sa tuang pag live streaming ug kadto lamang ato ang gibutyag karon no, ang katong usa sa atuang parts advocacy ug crusade sa tuang Kusdel Mindanawan, ug dinhi nato gibutyag sa tuang Kusdel account, ato ang Facebook account sa Kusdel Maribo, para nga at least makita sa kadaghanan ug ato alamang kining ipaabot kaninyo kay para usab nga at least makahatag kita og message no. It is a strong message din sa itong tagsa ka mga panimalay ngadto sa itong mga kabatan-unan, ngadto sa mga anak, para nga at least makahatag kita og at least a message na lang sa ilaha kung galing ang atong gipang-mention, atong gipang-butyag o basin ng ilang nabuhat ngadto sa ilahang pamilya. So at least nakahatag kita og giya, nakahatag kita og message ngadto kanila. O wala na kitay oras mga Kamindanawans o mga ka-online hangtod sa sunod nato nga panag-uban ug ato alamang pagahisgutan kana dinhi lamang sa Kusdel Mindanawan. Maayong adlaw ug maayong buntag sa tanan.